love this place. It's so serene. Oh yeah, me too. What's your job? I play my cock every day. Walay panahon nga di ko niya ginapalipay. Di na gyud uso mag Maria Clara ron, oy. If you want to get rich, be a bitch. Maya, I'm Luke. Pwede mamisita sa inyo? Paghilom, uy. Kadali ra gid nimo makamove on. Kwartahan apan ako ang di masagtan. Bayaran na lagi kang tatay o mudaog si Pacman. Dugay makadaog ng Pacman oy. May pag ang asawa niya si Indonesia kay sigurado pa magkwarta pa. Di ko musugot maabtan pa kini gugma nasa mundo ha. Siya ra daw ang naigugma